Unsa ang relasyon ni Kristo og sa Holy Spirit? Ang tubag, doon na sila gitawag nga partnership mga higala. Tungod sa hinungdan nga kung imong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsunan, no, sa diha nga si Kristo ginabuntis, kinigila lang sa Espiritu Santo. Sa ato pa nga si Jesucristo ginaplastar sa diha nga ni anhis kalibutan pinaagi sa pagpahigayon sa Espiritu Santo. Nga matod pa ni Gabriel nga ayaw pagduha-duha Jose sa pagpangasawa sa kay Maria kay kanang iyang gibuntis lalang sa Espiritu Santo. Kinsa man tong ginabuntis ni Maria? Si Jesucristo. Atong hinumduman nga kining pulong Hesus mao ni siya ang nagkahulugan nga manluluwas. Jesucristo ang Kristo mga higala, no, mao ni ang gitawag nga Misaya or pinadala. Mao ni siya mga kaigsunan, Christos, no, sa Griego or sa Hebro Misaya. Dinihugan, pinili sa Dios aron ipadala sa pagluwas sa iyang katawhan, Kristo Jesus. So ang Espiritu Santo, kung imong tan-awon mga kaigsunan ang ilang relasyon, no, matod pa sa Mateo kapitulo 4 versikulo 1, ginadala sa Espiritu si Jesus aron tintalon nga sayawa dito sa kamingawan. So gipahigayon sa gihapon ang mga matawag nato nga spiritual training ni Jesus Christ before siya moadto sa iyang ministeryo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Didto siya fasting siya dito sa walay pagkaon sulod sa 40 ka adlaw, wala siya tulog sulod sa 40 usab ka gabi o kini gipahigayon ginapalig-on pinaagi sa Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo mo may nagapahigayon. Ug matod pa dinhi sab sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 nga human si Jesus nabautismohan mihawa sa tubig gilayon, dunay ingon sa salampati nga espiritu nga mitugdon ibabaw kaniya. Ang espiritu sa gihapon sa diha nga nabuksan ang langit, dunay tingog nga nagagikan sa langit ug unya dunay espiritu sab nga daw salampati mitugdon sa ibabaw sa iyang abaga. Muna mga kaigsunan, nga ang espiritu wala mubulag sa iyaha. Og matod pa sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 20, ayaw kamo kahadlok sa pagwali sa inyong igasulti, kay matod pa sa inyong pagwali sa inyong pagsulti, matod pa ni Kristo, kay ang musulti sa inyong pagwali pinagi sa Espiritu Santo. Bisan pa man sa pagwali, no, kining atong mga pagwali, mga kaigsunan, kini gipahigayon sa Espiritu Santo nga dili ta angay mahadlok sa pagwali, matod pa ni Kristo sa Mateo 10 bersikulo 20. Og ang Espiritu mga kaigsunan, matod pa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 11, timaan nga iya ka ni Kristo. Atong basahon mga kaigsunan sa balaang kasulatan sumala sa Roma kapitulo 8 bersikulo 11. Atong basahon mga higala. Okay, nagaingon diri ang pulong sa Ginoo sumala sa Roma kapitulo 8 bersikulo 11. Kung nagpuyo sa sulod ninyo ang espiritu niya nga nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga minatay, siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, maghatag usab og kinabuhi sa inyong may kamatayong lawas pinaagi sa iyang espiritu nga nagpuyo diha kaninyo. Kung imong tanawon mga higala, ang relasyon ni Kristo Jesucristo og sa espiritu mismo matod patimaan nga ikaw iya ni Kristo kung ang Espiritu Santo magpuyo diha kanimo. So kung wala ang Espiritu Santo dili mailhan nga ikaw anak sa Ginoo, tungod kay ang buhat sa Espiritu Santo mukuyog man diha kanimo. Ang buhat sa Espiritu Santo mao man kini kanunay ang pagdaig sa Ginoo, mao kanunay ang pagsunod siyang kabalauran. Mao na siya ang pagkaon sa Espiritu Santo. Ug matod pa sa balaang kasulatan, no, nga ang Espiritu Santo nga naa kanimo ayaw kini pa suba. Dili nato pasubon ang Espiritu Santo nga naa sa atong kinabuhi. Og imong mabasa diha sa Efeso 4 bersikulo 30, ayaw pasuba ang Espiritu nga naa kanimo. Sa ato pa ang Espiritu Santo makaigsunan naa siya pagbati nga masubo siya kung ikaw magsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Una nga masubo siya. So ang uban nga wala mo tuo nga ang Espiritu gitawag nga persona kay Espiritu,
Kay ang basihanan sa persona mga kaigsunan maoman ang dunay lawas o dunay pagbati, pero diri mo makita sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30 nga ang espiritu dunay gitawag nga pagbati. Og matod pa sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 nga sa oras nga kamo nakadungog sa pulong sa Ginoo, gitimrihan kamo sa Espiritu Santo alang sa adlaw sa pagluwas. Sumo kini mga higala nga di ay imong makita nga atong madawat ang timri sa kaluwasan pinagi sa Espiritu. So dili pwede nga mabulag si Kristo, Hesus Kristo ug ang Espiritu. Tungod kay matod pa sumala sa balaang kasulatan diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 nga ang Espiritu mao ang manlalaban magtutudlo, no? Magatudlo siya sa tanang mabutang nga gisulti ni Kristo ug mao kini siya usab ang ipadala ni Kristo, Espiritu Santo puli sa iyang pag-administrar diri sa kalibutan. Busa kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang administrador diha sa iglesia sa ato Ginoong Kristo kini gipanguluhan sa Espiritu Santo nga mao'y magamando sa tanang mabutang nga gisugo sa Ginoong Hesus diha kanato pinagi sa ngalan ni Kristo Hesus. So, kung imong tanawon mga kaigsunan, ang ilang partnership sa Espiritu ug ni Jesus Christ dili pwede bulagon mga kaigsunan. Na nga atong hinumduman nga kung ang banag asawa magbulag, apan si Kristo ug ang Holy Spirit dili pwede magbulag. Daghang salamat sa inyong pangutana mga igsoon nining adlaw. Ang Dios magapanalangin kung doon na mo'y mga reaction, inyo mga comment, inyo ra magyapon ipaabot sa atong programa, diri sa atong programa. Daghang salamat.